Good day, mga kabayang Bisaya sa tibuok kalibutan. Ania nausab kitay hamubo pero mas detalyadong impormasyon, mahitungod ni Mike Hanopol, ang rock music icon sa Pilipinas, the legend. Hinaot nga mag-enjoy kamo ni ining mga presentasyon nga akong gihan ay alam ninyo. Palihog lang sa pag-share, comment, ug subscribe kung nakauyon kamo niini. Daghang salamat. Si Michael Abarico Hanopol, nga mauusab si Mike Hanopol, mao'y usa ka Pilipino nga rock singer, gitarista ug recording artist. Siya mauusab ang kanhi bahista sa Juan de la Cruz Band. Nahimog sudyagtong April 10, 1946, sa Leyte, Pilipinas. Mga genres, Pinoy rock, hard rock, rock and roll. Rock and roll! Panginabuhian, musikero, manunulat og kanta. Instrumento, bokalista, gitara, bahista. Ang mga tuig nga aktibo sugod pa niadtong 1960. Mga impluwensya sa musika, si Mike Hanopol na impluwensyahan sa lain-laing mga estilo sa musika ug mga artista, lakip ang blues, rock, ug folk music. Ang iyang lain-laing mga impluwensya sa musika mahimong itandi sa iyang kaugalingon nga mga komposisyon, nga kanunay adunay mga elemento gikan sa ingon ani nga mga genre. Ikaduha. Discography. Sa tibok niyang karera, si Mike Hanopol nagpagawas og daghang solo nga mga album, nga nagpakita sa iyang talagsaon nga estilo sa musika ug mga kahanas sa pagsulat sa kanta. Pipila sa iyang labing sikat nga album naglakip sa awiting Pilipino, Mike Hanopol, og Buhay Musikero. Ikatulo. Kolaborasyon. Gawa sa iyang trabaho sa Juan de la Cruz Band of Maria Cafra, ang Hanopol nakiktambayayong sa nagkalain-laing lokal ug internasyonal nga mga musikero ug mga artista. Ang iyang mga kolaborasyon nakadugang sa dato nga tradisyon sa musikang Pilipino. Ikaupat. Impluwensya sa sosyal ug kultural. Ang musika ni Hanopol kanunay nga nagpakita sa sosyal ug kultural nga mga tema, nga naghisgot sa mga issue sama sa gugma, komunidad, ug nasudnong pagkatawo. Ang iyang mga kanta gidawat sa mga tumatanaw ug nahimong bahin sa kultura sa Pilipinas. Ikalima. Kampanya. Labaw sa iyang karera sa musika, si Hanopol miapil sa mga kampanya, gamit ang iyang plataporma aron mapataas ang kahibalo sa mga issue sa sosyal ug kinaiyahan. Nahimo siyang tigpasugda sa lain-laing advokasya, bisan unsa pa, nagpasugda sa positibo nga pagbag-o pinaagi sa iyang musika ug ang pagpangilabot sa katawhan. Ikaunom. Pagdayeg og ganti, sulod sa mga katuigan, si Mike Hanopol nakadawat og pag-ila sa iyang kontribusyon sa musika, lakip ang mga awards ug pasidungog nga midayeg sa iyang talento ug impluwensya sa industriya. Dili pa lang dugay nga aduna siya'y makakurat nga revelasyon sa usa niya ka interview sa Julius Babaw Unplugged, ang YouTube channel ni Julius Babaw. Bisitaha lang ang iyang channel sa dugang detalyadong impormasyon mahitungod nining revelasyon. Naghisgot si Mike sa iyang personal nga kinabuhi isip usa ka artist, pero ang pinaka makakurat nga istorya, ang mahitungod sa grupo nga Hagibis. Matud pa niya, nga siya mismo ang nagkompos og nagkanta nini. Iya ang tingog ang atong madungog sa maong mga awit sa Hagibis. Sa mga wala pa nasayod, bisitahin nyo ang YouTube channel ni Julius Babaw Unplugged. Kining dugang nga impormasyon naghatag og mas lawom nga pagsabot sa mabulupon nga karera ni Mike Hanopol, sa iyang epekto sa musikang Filipino, ug sa iyang papel isip cultural figure sa nasud. Dinhina usab kita kutob. Hinaot nga nakadugang sa inyong kahibalo kining maong presentasyon. Hangtod sa lain pang umaabot nga mga hilisgutan. Daghan salamat sa pagtan-aw.